everyone, good morning. Karon day guys, magwada ko gihilba kasi nakailag ngani. Kay tibok gabi jud kong gisakitan sang tijan, hantud paggabuntag. Gamay ra ko itug, sa karon ma-absent dako sang trabaho, di ko mo trabaho kay wa ko itug tungod sa kasakit ang tijan. So ini nga mas nanay nga tambal ko nun mao ni hang imnon. Imbis kay mo inom kog Milo or kape, mao ni hang imnon. Grabe dyan sakita dyan sa tijan. Okay, kuto-kuto. Ay, makatiguang ta. Tagpamatigas lawas. Five hours later. Hi everyone! Madong hapon. Ako na depod ni si Mama Alex ug si Aliana. Karon day guys, magluto mi og popcorn. First try. Try ko dani guys ba kay mga bata og naisuroy. Kuan hilig ni sila ngani man karon ako magluto. Luto nila to karon ha. Ako ray luto diha, ama. Tama de ka. So, karon guys, ato nilutoon. Kay day mga bata di ha. Ma, love you, ma. Love you. Nandiyan guys, magluto sa amin. A few moments later. Yan na, popcorn. Halpak man yung popcorn na. Kaya man yung pilitan. Cheese. Bo. Kano yan na ga? Excited ba siya? Ito nga itong pala nga. TikTok pa. TikTok kami? Hindi pala mag-cheese bake eh. Ha? Gamay na sa kuan na. Na, luto na. Ay, TikTok na lipstick hapon. Ha? Ha? Share mo sa TikTok. Aman. Tapos, inong bisa daw, dali ka nga. Hindi ka kamot. Ako na kamos. May napalpak kami. May napalpak. Palpak na. Ang cheese ba? Ang kisuan yung pilit. Bawang ano? Ang taon ba na? Di, init na. Bawang ano? Palpak lang. Bawang lagi. First time ko magluto popcorn guys ba? Palpak. Parang pilit. Bawang ano? Kala sigurong init pa sa ingon ng butangan. Kanay nagkauman na. Kapag pas kaha, kaya pa nag-ingitak-ang. Hindi, tapos kaha, init pa, ingon ng buwag cheese. Ikaw, bitaw siguro, di ko ang naman. Mama ko lang gibutang. Ha? Ang gibutang lang init, di man pilit. Nigunog. Hindi ka, hindi pang bukad. Nigunog, butol ka. Hindi pang bukad. Ang nga ka magluto ko gutro. Kuan, hindi na nga na katong isa. Ang ano, yun ko nung hay. Palpak. Palpak ang popcorn ay? Ha? Palpak. Ang kiso waning pilit. Magluto ko gutro. Magluto ko line guys, kaya ang popcorn palpak. Disappointed si Lexi. Kaya ang kiso waning pilit. Luto na naman ko crackers. Ala, nagkubasang nanay di nakataas na. Bujag-bujag.
Guys, manigang litos, katong duha ka klaseng litos, green ug violet ninja. Kang sili na ang lipad dyan na kay abi kog di mabuhi, nabuhi di ay siya, gagmay pa. Makalipay ninja. Kuan di ay hade po ning gilimpyuhan ang lipadaro. Kuan na siya kana pa jud siya total bitaw nga nadugmok mo nang kinahanglan siya dugmokon ang mga juta kay uban gahi pa. Na ang pinupinuhon ba kay halaging i-ready kay basin mo kalit nagdag itong lito sa natong ibalhin ani dini. Ninja. Wala mo ko kalugar kay nagtrabaho lagi misupad ninja. Karon absent man ko karong adlaw dyan naulian naman po ko sakit ng tiyan. Ayon sang gihinahinadyan og bukbuk. Kay wala pa init hapon naman alas 5 na sa hapon. Mana nga ang hinahinadyan ni si Jaog kuan bukbuk bukbukan ba kay arong mahumok ang juta. Ay lingaw man gudari guys. Nja kanila metong buhatag kalingawan ni mag tanem-tanem ta bisag unsa. Para magpay kalugar na dani guys ug kanang hindi lagi init kay lisod po nang magpa inita samot kamaot pud. Mana nga ni ang buhat ana ra po ko mo kuan mo hinlog wa na init mga hapon ug di gali buntag sa Diyo. Nja og po ko ningas nanay magtanim ko numi og kuan kanang batong. Papa mo kay bawg insan pagtanim ng batong unsa ka unsay distansya ba. Silas nanay mo dinay kuan mo na expert og unsan pagpananom kay di amin nabuhi sa pagpananom bisag unsa. No na ako kay wala gyud ko experience. Siyempre mangutan ako nila. First time pa po na aron mananom. No nang ug mapuhon lagi magpatudlo kong nanay. Diyan na po ko yung itanom dani guys kuan. Batong kuan tawong ug kuan kana nay palidya. Dako panig bukbukunon daga panig paning bang dagmo kuning mga juta. Humok naman sa dagmo kun guys. Kinahanglan jud makuha po tong mga sagbot-sagbot ba kinahanglan sa limpyuhon una isa tamnan. Mananim na laman ta kay arong nate paabuton kay ug di ta magtanom grabing mahalag mga palitonon mga tanom grabe jud. Diyan na po ko itanom dani magkuan po ko magtanom po ko og kamatis. Sagol-sagol na ni guys ang ipang tanom dani. Karong na po ko'y kalingawan na ko'y kanunay bisitahon ba kay murag makalipay ni natay tinanem. Bisan man gani guys katong pagtubo sa seedlings ba. Diya aralipadan na ho ngani tubo na. Makalipay di ay. Ngani day feelings ug mananem ka ba kay mutubo na ara nimong lipadya. No nang excited po ko ba mananem. Diya wala gyud ko katanem lagi diretso kay mao lagi tong nagtrabaho man mi. Diya kay hapit nang pud mi mahuman mao ning hanap na ginahinadyan. Kay kanina po yung kuan kalingawan. Istorya-istorya sa ta guys while nagbukbuk ko na ning juta. Nalipay day ko nga nadiri aguyab ni Tiri kay nakapahuway kog pang kusina. Abtik si Jamang luto ba? Siyempre dyan pong gusto. Ang pala mo suguan nga si Jay muluto. Si Jay may ni-offer nga si Jay muluto. So mga to guys, ganahan naman po ko kay ka-relax po ko sa lutoon. Ako kay bo ganos ano si Jay kutob din basta kay basig buwan siguro sa Mayo na ani si Jay din sa mua. Ug di si Jay muli sa Antikira. Ganahan ko kay kuan buutan ba kapahuway ko
Guys, magpasalamat day pug ko sa mga tao nga way puas nga ni suporta since day 1 hantod karon. Kadtong mga commenters nga wajud diha nga sige comments. Daghang salamat ninyo sa katong mga silent viewers. Salamat sa inyong suporta. Kay bawo na mo sikinsa mo. Daghang salamat jud ninyo ja kato diay wa pa naka-subscribe sa ang channel basin ganahan mo palihog lamang kog subscribe. Nja palihog lamang po kog pindot itong notification bell para ma-notify mo every time nga na ako'y bagong i-upload. Hadi ang galis na naghangan sa hang YouTube channel. Kuana ni Mama Alex and Aliana's vlog. Ang giapil sa Aliana kay haramatungan dyan na naman ko na rin na ulis buhol mo nang naman pang giapil sa Aliana sa ang channel. Nja basin ganahan day mo musubaybay daning hang pag-gardening kay basin di maswerte ni. Ito pa man mga kamot sa Ginoo insa ihatag baninahon ni hang pag-gardening. Mabuhi ba ning hang mga planong itanom kay ito pa nis kamot sa Ginoo guys. Managing gladyo pa nis tiniod din dyan. Ako pud gapang health di pud kumakain nga kuan adlaw-adlaw ko baskog kanay time nga mukalit lang magkalain atong lawas. Kaya ako nagkaedad na ko na time jud nga kuan makujabid mukajabid tag pinakalit. Mao na guys nga importante jud ang health. Kay insama man natong pagpaningkamot og naatay di pa matis lawas. Mao jud nagingon nga kuan health is wealth. Kay bisagin kag paningkamot kay nga nanza di pud mo dudjog ag imong lawas kana nakay pamatiin di gyapon ka makahimo sa imong gustong buhaton kay nakay gipamati. Mao na guys nga importante jud ang health. Kay di ka healthy nakay sakit di makakapanarbaho ngani nga mananim ka importante jud ang kabaskog sa lawas kay magunsa man lagi ang imong mga paningkamot ninja gimo lawas di pud mo dujog. Guys ubag trabaho nga nilabi na maguna nga na di jud ko pinapaspas hinahinera jud gaho akay nga ni magpinaspas ko inja sington ko malabian ko sa kapoy na ag resulta na guys hubak na pud no lagi nang nga ni ang lihok hara jung gikontrol ba hinahinera jud di jud ko mo pinaspas inja nga ni lagi hanggingan gani nga timing og di init mga hapon nga rong oras sa hapon alas 5 di naman na init mapoy hangi trabaho dani unjag sa buntag masadyo kog mata mara po hangi trabaho po dani di jud ingag mo kuang ko bisag init mo trabaho ko kay di ko kagwantay nga nang init kay kita masigurong tanan siguro nga di po kagwantag init mao na nga kaning trabaho guys mara na nagahang kuan ba sideline ang timing rag ka nang di na init kay lisod lagi ning mo dupot pa ka sarang inita kay na magkasakit lisod pud. So mara to guys karong adlaw di ay mao rin ni hang gika-share ninyo nga vlog sang daily routine kay naramo ko dari po sa mong bahay gardening nga nga wa pa mo ko kasuroy-suroy gadget bisag asang lugar. Puhon ako magsuroy-suroy guys ug kuan nanay di saktong kuan ba panahon nga isuroy